Nagito sa mga usayan po mga di ko subutan na ako pa manapa, may karata-rata sa muli doon na di. Nadi sa parso di Christmas. Nadi sa parso di Halloween. Ada bumapagilay ka maraya ka dalila baharam. Na interod na dunia, nalangon na daro iftaon. Na magayon na yun sa padayam niya pa kay sukap muli doon na di. Makaliw sa daro iftaa, Saudi Arabia. Wala naman, iska na nga. Interod na mga darul ifta sa dunia na magayon na yun. Gira mi maulid na bisara na mga penuh juwing itu. Ano? Ito na yung karatayan. Isadya sa lawatan ng Nabi. Na silawatan wallah. Ayaw gusto, napakambidaan sa celebration agus sa observance. Ayaw ko pa kayo na observance. Ayaw man na observance, katawan niyo na mga professional kano. Nasi sa Arab na dhikra. Ayaw man na dhikra na panadintad mo. Yung ta celebration, na yung mga na pumagdan sa na gitu celebration. Wait, nasukap po na nalami ko na binadidi po nagiga namin isinggayro ng isa. Ito yung nilatan fa all mu'minin. Mu'ay. Fadakir in nafa'atid dhikra. Pamakatadum ka, bakang gaya guna suka pamakatadum. Bakang gaya guna. Baka Gaya guna suka pamakatadum. Api asa nga nanakan diuga. Ay ito yung dalili yan. Tapi, may ilang nga sumadak na taon na pangusiyat ka. Ilang nga ano po maginagayiran. Fadakir in nafa'atid dhikra. Pamakatadum ka, o ayagda ka na pakanggayag na. So may mga pandiyagaan. Pangidagada na ka, panay tatago nila sa mic, tatago nila sa mga untula, pipi mo untog sirantangon, di sila ipitua. Nang natakano ko makakangano na pamaginagdano at mo ya. Ito na yung gida na kaon ni sirad no pa may gumagdaon. It means na pamaginag. Kumaginag Yung tidak din. Ada tarang mo na. Maulidan nabi na gitu di kurun subutan na. Apa man marata sa maulidan nabi na kana ba marata sa Halloween. Araw ng mga patay. Kana ba marata pa masuk Christmas. Aso ka ba sa nga di nga siya para yung Christmas ang subar di nga siya para nga mo din. Ay gitu. Hindi rin siya para. Ikadua. Sa kami yung pamana Edna tutuloy ka na nga bida o pa may barata. Na di nga tuloy ka na nga mga paririba, di nga tuloy ka na nga mga drugs, mga dataro to. Ay nga silang panik eh. Dataro pa mga tablik. Gumigiraw ka na mga tablik. O pa mga da silang mga talay mo pa ma. Mapraraditan, sudah tayo may paradilan. Digas ka po ni mga guru ami. Ano mo eh? Uy, ka gibu kay ebu sa namin ang takapsu retailer. Sa pa retailer na kapsu yung mga tao. Kala ay mata benar na sa kanoy. At ito na tibli kami amay kay barata na daw mer kanom yan. Adi nga dito mo kabasan niya mamu. Udah silang makamama na udah silang paganad si udah tara mga ulama na dita na mga praradyo praradila nga mga retailer sila. Asak taon na sita na bukukuan dano. Sama no to na lang no to di po siya ang taul siler yung retailer. Alhamdulillah. Saka wholesaler, na ubang putula sa marketing ka. Kadi di pa na marketing. At ikaw kurangan na naka Lagi sa wholesaler na sino sa walay. Supplier ka no sa supplier sa mga unam. Lagi sa mga retailer na dito sa Kaya po to sa. Di malako. Lagi ko ka nakapalako. Maliwanag ito. Taro tablo ta maliwanag. Sip mangguro sa gengo tapantag sa gengo to bida. Sa gengo to dito na biyo bida na bad go na bida hasana. Si Iko, paganero na si Iko kuhan, Imam Shafi na adin. Bid'a madmuma, gubid'a mahmuda. Eman na bid'a kababantugan, na gubid'a kapapawingan. Ikadua kaya tiroon na bid'a hasana, gubid'a sayya. Mapiya bid'a gumarata bid'a. 100% na rita na ko palagay sa bid'a. Ngayon no to. Sa ikaw masaw nabi, nadami surat sa Quran. Aba miyate mo. Kaya kung matay nagbusurat. Naman doon na bida, ang dagayate mo ako mga Quran. Ngayon nasi ko kababanto girong kapyan yan. Anak uwi ba? Sa ikaw masaw nabi, ini surat yan ng mga hadis. Na ikato ko ano nabi na piyagay tutungin. Na kaya kung matay natin mo iran. Sama doon bida po no. Na bida ba na bantukan? Mapya.
Kau daerah no to pama temu asokura na daerah temu asung hadis. Kaya pasangan tanong ay bu semua tanong sama kana gigap mo binuga tanong ko mga kubad lagu sa mga tola na gusto mga aturan igaga mo. Mga kayo. Kama tanong adna bida di manggudoda. Auto. Oto. Magatos ka porsinto at ika kakalim na dinan ke palaguyan. Umay kate. Sutarawe. Sutarawe na mga kasi sama kan diuma so nabi na pisiro mana na din diuma. Nakay mo maso Umar namin diuma. Na iniisip, ito nga may aswa ka sa akin, di mo ang tinanay, matil bida. Mapiana na bida. Matil bida. Auto. Auto agay, miyas mo kita pa kayo sa... Ika dua. So bida na dua. Bida idafiyah gu bida tarkiyah. Bida ay niyumang ko agama, gu bida alibat ka ko agama. So bida ini umang ko agama nagina ni igigibu mga tawa sangay mga ulama kay ko na piya magumanan. So sabot ko mga ulama piya magumanan nila sa agama. Kaya di patan nila mabuha bida tarkiyan na ibarat pa man pitero na biya piya yan o ari so kaka. Kurmatan yan so kakanian. Pagdatan yan so kakanian. Naupon nga di pagdati so kakanga na bida. Nanaan dia tagu ada tiran na Hindi ko mga bago naman. Kaya ibarat siya na Peter Iran na magilay ka sa maran na Abu Jahil na ilang siya lim dari tayo. Paman na, kanab subuto bida. Baka mo talaga na mga lulutang na sa pagayawan na gusto sa bayan. At ya, lupa na miya kay, hindi na sa binidente nga na di kay. Ula-ula kang tanap ko man na sa ilat. Inupon madulupit ka mga kikis. Ay daw. Maliwanag unod ko. Ay nakakali magyan nga mi pantagatiran siya kaya kakunot. Anto na itinag Peter kasi. YouTube. So sabi na gaway oras na kunot. Igida subo. Bugay na pa makakumunot ako da marataon. Bugay na di ako kumunot da marataon. Kaya dati ana so sabi na kunot. Orian na namin bisitas kaniyang ko Imam Malik. Imam Malik kay makambisitaon. Natalo miyang gudulo na piya kamumsa. Paganero. Piaganas kaniyan na kaniyan langon. Sini paganaon na minilag sponsor kinumade ka gusto kadin. Miya katurog siran na kay kumapita subo na yapya kapag imam na daw pagabdas. Miya imam. Imam Malikot. So Imam Sapi. Sapi. Si miya bisita ko Malik. Malik. Kagi ko mga pagabdas mga sumbayang ayay imam nadap bunot. Na inisu no kadam kay mabasad. Tinay no to ay bitero na bina dikapak ay as kami na umat kami ukang kami na di kami pakausog. Di kami magutom na ukang kami na di kami pakausog. Naino ta kaya nakaso ini paganar kami nilags ka punjor kami. Tiyan na sa ami ang makan kahadal na sa patapulugo ina bubarakat so manakawiyag ka. Na kaya yung ganara kam na sumadik. Ini das ka kung sa tiyan na matatanggadak na halala ini pagananira. Tiyan na miya nga turog ko. Miya nga turog tanong na mapita na may gimam ka. Nas kaya ni turog madik na may gimam ka. Adam sa di mga sumboy nga daubdas yan. Tiyan na miya sili kong bunga ko wagi ako mga turog tanong. Nakanaboy ang ano to na ba ako turog. Kadi ko di manasbis sa taman da kaya pita yan. Nadako ka batali ko abdas sa kong guwaysa. Masulan naman. Natigyan na kalalay man na kunot ka. Na may gimam ka na da ka kunot. Tigyan na nga masgit pagariak na malik. Adi kunot. Na kunot ako na kaimbaran sa kon. Kaya ada tanah. Ada tanah to at yung respect. Dapat ka? Yan terus wadat. Kasi sila so adlos ta mga wangan ano na. Ino pangamitan sa wangan. Oh. Umanuman din na kelisi ko mga di propola. So English milas sa masulan ako marayag. Andi taran diri. Baled no tong rek. Okay. Kaya ino kita nung nabi. Sak na ginasak ni imam na adna oras na bismillah ko pagkatano ko na oras hindi ko pagkatano ko. Pala nga miya ko sa sunno nabi. Langon kuya gatik. Ay, pala kuya. Apian udah din na ber kau nakada yo pa ma. Itu kaya mawangan lagi nga isala na yung utakabosan niya benar-benar ino kailangan na mapumang ni wala sa nga gamitan sa nga dai dong ta
kayo sali kumbungan. Ada pa dabis kabatan. Nanti ka ngamitingaw sa mga anak benda kita kabatan di siya. Di upuun din na namele nga pinggululawa din na gue tiga gitu. Kaya pa kayo bisa di pagabdas. Kaya naman pag ini baru sa misa di kumbungan. Kenapa kayak batal? Dito di manas bigta man ada ko mausog. Oo. Pagagamitan sa mga Katanya penuh. Tidak nih busuk ras kau emang naurasak sa Saudi. Alas 11 sama niya. Sama na siya nga pitsta no kakalim na yadita era di mente na labi magatos. So konso miat mini berat na kiapa magupakatan na oras si ko ajan na ame kong kami kataling kuma ayut to kiapa magupakatan no madakan ajama so oras sa ajan na ayako na uwan na pagajan na ayaw kong taralbi na di kong din magabdas una niya no to kaya pakataran Aman na yan na so bilala pagbang na may maswakto andito mo na magabdas nagpagbang nagusudi pagabdas na magbangad no yuti pa isyo sabab sa kung kaya may kasulod wakto na may to ako niyang na balas na patot na pagbang kami yung maswakto na ubat na numanayaw na sungo niyan na may sumbuyan kami yung maswakto kaya may gada pa na magabdas na may labatun no to wakto apa man napiri ka ketakir so ayun na taral biro kakalim na upama kami yung maswakto na adna abdas kasada na muna mas mapia ama kapag bangkad Priority. Na duty sabab adna mga ingad marangarangan subang si sa Jordan na marangarangan subang win na si bida ko bawa kamat saya dipindip man to ko kay upakatan nga kamat ay importante na marangarangan subang na yung maswakto mabawali ito aso na hindi ana balas ro ate salo ka na mga rin isad na mga tataiday na dinod lugta ada ko mga umato Muhammad na sa mga pagbubang ay pag-isok mga tao anda nga na namin bibidasan dahil kiumaton tiyo mga malaikat tao mata na ng Muhammad inuanan akatay pa sa mga umati at tinaginan sa mga pagbubang ay inom niya ka maswakto inom niya ka simbuhin sa tao kagiyap niya na nalusira inom niya ka luto sa dari mo na pag-inuka lang na pagbang miyagbang sa miyagbang na may magidida Allahu Akbar na penduyog na kau to mapasad na maduyog kau to lang nagnilitiro na penduwa ka Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah naman nakapasad ito Orian yan na kumiyamat na din yan lagu isa interval Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah sama no to na didim paraot na ibadu yuga na penduyog mo man to kasadin sa dumuyog ko saka di mamakinig sabang na gusa dumuyog ko kamat nanduwa na kapan tagiro na kapatay na diri sugu surga Allah ano man nga ke duyog nga ngagi adlawan sa susumpiang na normal ito ini yung manon mabu na dia tanon dua Allahu Akbar la ilaha illallah man sana gumilaw sana na din na pitero yan naglubo kay gidaw niyan siya action buo na ya dua ro na sundu dua sa tabang Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah taman na ba sa diyan Rene, mana pakisyo niya. Tama na rin pakisyo Hindi naman natuwa di simbuya nga taong pamauna sa imang nakugutin sa pating. Tapos kapakaditan mati sa pating ako. Aya hadis ro na kiraatul imam ni kiraatul makmum. So bati imam na bati makmum. Adum man hadis atiyan na saba semboy nga dinang bati ang Fatihah ada mga semboy. Taman to para si ka matatago ko sigurado di so for sure. Pamamagin nga sa bati ang sa Fatihah na mapasad na bati ang sa magaan sa Fatihah. Nya ko nga langon. Nya nagka nya bati ka. so sa kabiyan niya kan siya mo Di kasi naman nababsak ba? Pero mga mabati ako. So makmum na nababsak. Fatihah mo. Ribad mo na mga kuan eh. Kung hindi ka pala pangasisya nga lugstan. yung nga nanigidaw ka na kasala ka Di man tayo naubad ng mga pakaisyo yun. yung nga nakapag-imama Boss, na madam. ala Hindi, yung nga mga kuan na 100% yung madigay. yung nga bilos eh. kuan kalipatan no sa tiyen at nagyan at kinakapag-imam tiyen Ha? nagyong tatayat ka ko
Awal akhir. Wai, imamu. Taya tuloy na ino, gira matataram bisa ka. Na ito na dito ni Mater ka o kay Mamer ka. Berarti kaya no tanga. Yan ma, ada nang bidak. Mo na bidak no to na so apa ni at. Gira mi agi bam ka na pni at naka imam ka. Gira ma impera di na pni at naka amom paradu. Udi na ma amom ka na. Pni at naka amom. Nah di gandai kai kata tigina ada tigina di tahayat. Sini yang dipelingan sang untuk Allahumma salli ala sayyidi asyhadu an la ilaha illallah moto adita hayat ada mana ada ni punca rokok na binindo sian membugi yang untuk emana ni na tinuru yan dita hayat andai taral biru antona itu apa kapu pasudian arang orang bener na to dite budo ka bude namanya bateran oge na ya taral biru ko katawi corona sionta illallah asyhadu an la ilaha illallah. Aku ngabu bindes. Oh gitu. Taman sang utua kaposan. Sa uman kau tau ka ugen. Na dataro lambit. Apu pakatan ako dito du mga setan. Nanta ka pingidongon saya. Nakagiyong utok man kakalima bud niya kasara ni kabud niya piya katulog. Dia api yang kasara ni na pipikir nga gitu na kusa sunat. Pipili ka ba? Mana aya niya tiyan runas. Itu hadis itu sunat itu. Aya mana niya nagyong utok. Buya ganyan no pa. Pakai siya kan kepakai pegbangan api ada mau masak pira kami nutus. Ika pa haram so pagbang ada mo maswak to kama sanda sumbuyeng ro ada matud. As-salatu ala waqtiha. Naka sumbuyeng nasi waktu niya. Paut. Do mau maswak to. Do mo maswak. Nanto nakakalimi pamana sima relay kami nga simanantal anam yang katata gugas eh. Augi nga mga 140 plus adir ka dimintay sa mana. Diyan kaya nga yamanan niya na may pantag sa tigiran na badiwan na plus anto na ititu imsak agyan kaya nga Ramadan. Ay may post mo. Di ka upama ka wa pa man na rin upama. Kay kati agyan kaya tika kuma agyan kaya uriano talugaw eh. Why. Pumuasa tanukman anto na ititu-titu. Kami di mangbul sa kalender tibu namin sa imsak. Ada mau masuk subuh. Nah, kami makapapasig ko hadis, ay mau daw nabi, napakaganak kami niyang kuman, napakabati aniyan suisar kami sa 50 ka ayat. Na 50 ka ayat na tiro niyang ubidala pagbangka. 50 ka ayat. Gitu isa ba pa yung mga nakino namin ang 50 ka ayat na mga 5 minutos. Gitu ka ad na imsak yan. Yan man namin ni bagu tira na bida so kataguron sa imsak. Taman sa kapag bangiron na kapayad na pagkanga. In my side, na ya para tayo ako ron, naumi ako labus ka, kangka, piya pagbangan. Mano da ka ako labusan na, hindi ka pagbangiron ko napingan mo. To. Sa Saudi, nagito mo, mangarap na... Bukan sila na pagbangan. Kapag kayo to? Why? Pagbuang sila na paginom pa. Kapag konso kapag abdas sa sulda siar. So si Argo niya, gusto si Ariman to ng bida. So si Argo ni na duti man na buntong, di na duti man na kaywani ug pya kagiro siya. Na libu na may to na yutip ko doon sa nadis. Mudu dugaro na pagkilay nga kapag maka kuan ang tarlangaw nga pingidoro ka sa puro. Dito ka pa kayo sa kapagabdas. Iman to datar nuwalay, datar gibo kan ba siro. Asara disi ka magabdas ang bawl ng tapugon. Di sa pagabagan nga si sumong na yan diskusi anan. Na di yung pagibundar so may akan naguna sa buwan. Udah si makamasya buwanas. Inisiran mo natin ako rin ko to yadim dari deh. Asara si ko limpi wadar pa. Amay mga pundan. Ibarat apa mana hingiraw nga taon dito. Kalau piya wajali ni. Kata na kay jalan ni. Alim, upama tigyan kagyang utwa di medikasyon bayang naayap ke beluyam ya imam. Why na malo kukurang agyang utwa pamana. Kurang na gyang utwa bani yang buka tawi sang utwa mga hukuman korupan kakurupan ko man. Nato na ya pagunot kami ron natigyan nantakan to. Adi di mana mga detindig sudyo mo. O badid mo pakasan din. Kapakain, udad na kapakain. Nadi di mana mga detindig. Nunot ka na ron. Balas na miya Balas na miya kwan yun. Ito pagari ko hamdan ni miya simbaga ang mga pakaisya. Wallahu a'lam. Siya ka na Yutwa kapero kagi buro ay pakai siram ban. Bakon bidya so kapamang ne gumigira ko. Benar atigian. Puro pa yung unang na eh. Yang utwa kapamang ne ibubay nga alima nga kagi makasupa konsumo. Isa ko 2011
nasak ni Amirul Hajj ko visitor sub King Abdullah si sa Pilipinas ko ya sumro ka na haji udah punutud na ba direktor to ya highest rank mao no to na si Justice Jafar di Mampau 40 kami agusya pito Oriano to nanagiman to na Idil Adha an November 6 nakagian November 7 na miyakang bisita kami sa Palasyo wa King Abdullah si sa Mina Palace sang gibuka tawag mga VIPs sa dunia niya di mo lagi ang mabasa dito na pendua tao na sakni ni turu ira tinapanganduan na si Sheikh Manshawi tiya kana ayakin ang lana so mato na yung mga pendua tidak na palid ni mato na sabi mangda na yakiku kumunas ka mindu ako na kapapasangan ako sa kapendu ako ka igaganatakan si angot na pelad ta tidak pelad ya pega na sa katoy ko na ako ipunggulan miala daw so sang gibuka to matitimur ko lang makaubera kanon na makaubera ka na mga mukti sa dunia na did na sa katobo may lekan na budi ndu gumigiro palit gumigiro ya ako makusin na ay kan duwa na gumigiro ta di ka pa kayo basa sama to na mapasang sumuran na wadigyan ko mga mukti sa dunia Benar atigian kakali magyang kaya ngay awiter na audita ka sumbayangi kuman gawi na invalid so mga waktu audita di sumbay. So eterna kana ba wajib? Waya masun na mo akada. Sunna mo akada. Ko sumbayangi kan namanya kan bala sa mga kuang. Odi nga sumbayangi na. Dia dusang. Da dusa ko. Tot. So man so Peter nabi sa keripatan niyan so witer na kaba niyan. Nasi niya no to taro ako mga taway papaligot yan sa Ginoo so kasumbi ka Peter. Amararata Ginoo niya nga miya kalipason. Sa katano binyan no nakaba niya. Yuti dalilira na awo pamak mo di paligot. Nano nang pigi kabaan. Yuti dalilira. Ano pa kay si Chef Manag? 200 plus sa manan kakali madira di menta. So kuano to ba? Ibarat nami Nadi to singa da nga sakni makay sa kay kakalim. Dia nga ya kakalim nga ya kandua si ko giras kanwa mga kakami mga ulama si ko Jumaa. Uway yomul Jumaa ayaman niyan na si ko maamom na iraman to Gadu khutbah. Uway mindu din uway. Ang ko to miyang to ba na adna maka papalad uway tumatap na adum mana dadno pa makaya mabubsyon yan lagi yung ito ulama Actually na inisyo na nang guru kami si Dr. Saleh Noor. Yan na so nabi na yan may aduna so ni gandu na kanabo niya mapaparada sa kanin ni pangutubah. Ira ko na. Siyo to ko to ba? Ira may aduna so Allah na turu. Benturo. Dipindu. Na guru kami nanto na may so kwan. Makmum. Natiyan na ini kalimu Allah so mapapalad pupubang nirakan sa dia kanon din mambu paki bubok di kan nibui so Allah. So sama no to na si kumaamom na adin ni kandu o miyang to ba na id na pato na may puro yan ang bala lima niya no. So miyang to ba uway pamana ulama na di apya din niya din na aral bi din ni puro. To. We na may pangabop ng taro-taro pakabuga karo gud sa pupawadan. To pa kay na Ariel, benar ko na susambayang. Salam na baka kembuhay. Baka ko nagyatigin kakalim kembuhay. Ilaw mamin. Tidak ko na. Kira ko na may kalapas ka sa sambayang na yung akong pikibid na sa mga sunat naruto. Salungan na. Sira no to Elvis sang takwan. Amay ka mapasa-pasa din so sambayang teruk ni ran na sige daw na maka rate. Damirampay so sambayang yang ko madla mel pasyan madna. Pero no lugdala niya elen niya kuno di sunat la. No mele na sunat yan na uman mi urong ka para maka apas. Sama na to na kebugan sa consideration do mga bara sunat. Nasuka sumbayang kakalim sa walay. Kasimbayang sa? Sitap sumbayang sa walay. Ana tina nagapopode emisan na siyab na rango si Rambo. Anto na kaya mana yan na sunabi na ya pitero yan na mau una so sambayang sa jamaah sa 20 agu 5. Ikadua hadis na mau una so sambayang sa jamaah sa 20 agu 7. Ino niyang pantiago isa daraja so upa mga sambayang nga askabu na isa kakari na sa kapakay.
Ugaid na ayay pendeliran na si Mikdad. Katanudan ni Waya, buta. Sumayong ko Nabi. Iniktan yan. Dia na ya Rasulullah na buta ko. Kapag dia ko sembuhin sa masjid. Kaya may niya na buta. Ginamya pa kaya sika disembuhin sa walay. Ay nung kaya pos, dia na ya ba Mikdad hal sami kanida. Inwa Abu Mikdad kailangan kanagkasubang. Anak inaway. Anak ina pagi kataringa sa tali. Idin ka para basik adi sembeng sa walay. Aya pemimikiran ni roon na sangutan masa na da mic. Aya siya butro na sembuyangan sa masjid da mic na sa da paganagung kumanga walay. Na da sambuyang umama. Inon tan na asara da mic. Mana paliugatan. Paliugatan na sa masjid. Inon tabuko niya kabug-bugrauran. Kapapasangan na kesakit sa sakpan sa ridu. Yung exempted sa Yung exempted. Na yung mana niya na mga liro na di pa ngay. So man so pagbangan na di kinag. Kami akan boya ko 20, ako 5, ako 20, ako 7, ako salad. Ay man mambu ang bida niya na usimbayang ka askabu na utarima wala na salad. Na uditarima wala na piaso neko. Simbayang ka sa jamaah na piada tarima asurak ka na sa na tarima ano na isa. Kami ako ang aso 27. Counted lang. Why na? Tama so siguro. Masyaallah. Yung tiga po po dan. May akan benar po. Kaya dia babalingan na nga kaling nadakan ka na bang. Okay, na share bisa ano pa mga. Ano may lagi to ti kana way tomo ana salad. Nasi ka daw lay. Siguro dumubo mataw ako tabi ako ka. Mataw ka simbuyan. Na may kaya berat na kuha na ka sumadla. Ana to kasi ako wang ad naman daw. Siguro. Kakalim, suwatigyan sukan dua si ko uman tama kapasa di sumbayang. Uway, bauto dua, bauto atigyan beda. Si ko Imam Shafi'i na aya saratian mabu na aya bisumbayangan ka na sunat. Aya bisumbayangan ka na sunat. Nagkapakain di ka papasad ka na mamang nika. Dua ka. Ikadua. Bisumbayangan ka na paliwat na daang ka makapasad pura ka lah. 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu Akbar, semua mengutama di ipara kada mapasad na go pendua. Na dia ko pendua. Anak kay ti ko question ni rang ada ko nanan gudodo nabi. Sama no to. Na kay gira ko nosto na dia ko pendua kati uay. Nya pasad gando dua ngaro sa utak kasusudud ka. Kao to. Kaya ko na pagalitan ni magusun nabi Allah sa kasusudud ka na mas mamatan so pagalitan bu sumpatan na kireng. Anda. Malino. Kita sikan di pamangni sa judo. Anak ko, tumiyo sa inyo to kagi ayatara lebih na makapsimbe sa masjid. Anda talaga. Kay na juma masjid na para sa masjid. Sige, jaga na ten. Tulot yan nasi. Oh, salamat anak ka benar din. Masyaallah. Dia ngaya personal lang na ino dia makasul ko bida ging si kolas sojuda kan di koron din dua. Lasta. Sojuda kan. Bida auto. Aya di nga bibida na mangan cemudud. Ha? Ano ba nito kakalin? Uy, katain mo na rin duro mo. Ana hadisun nabi. Ida ti na romoro ko kanu na pagala ni Allah subhana rabbiyal azim. Subhana rabbi. Ida semua sududukan no fa'adimu fa sa'an wa pupuru-puru ni Allah subhana rabbiyal ala. Fa aktsiru doa. Napakadak-dak lan ni ron sududukan dulu. Nah, kenapa sih buku akhir sudud gomongan cemudud? Kenapa di Meranaw? Tingagi mo to ang mga dua ibarat na Rabbana dalam na pusana. Uwi na baka budin sa dinga katan sumbana niya. Kau to. Kapag na Meranaw. Nadi, basta si usambayang nadi ka pa kaya nga kaya semburan su sambayang. Sara di nga. Na ya ke suen na kay Meranaw na saya ma ema pakaptero ora gi pusuk wa. Meranaw kapag Meranaw. Wala dingan bungat na dila modul ka. Mana lagi din nakakalim na sumusudido kaso imam na sumusudido. Na miyandaga kan na mimangon na siumpatan na kami natiya na Allahumma gfirli warhamni. Lagi na pero basta muunot ka natatano din niyo basta ad na imam ka na patot na ketundukad na PL kung hindi ka balsa na yung goba kung nagbilang Allahu Akbar hindi ka pag na ba na may kambuto ka maka ko to. Wow, di na miya Di ka pa spot kang gore. Di ka pa kayo makauri-uri. Baka di ka pa kauri. Baka puli pa kauri. Anong ka na iyo pa mo? Ama na basta pair na pair. Ayan na puniyo na kanaan di ka balsa niyang uba. Di na tagad. Allahu Akbar. Nasa kaman.
Oh. Kapan? Ah, Di ka, kapag last ako, isabu. Diyan ka na nakakaali matigiran miyauri sumbayang. Miyauri sumbayang orianian na tigin na daka kamat. Na invalid ang kutwa, kaya sumbayang ka sa fardo, huway, pamakaluhur, miyauri ka na daka ng kamat, kabakad niya ni Risu, tumakbir, huway. Aya kaya sumbayang, Mabunot ka. di, pamana, Mitira bisa ka. pamana mitira bisa, pamana miyauri, nabun sumil siya kaya to sama sige. Allahu Akbar. Nah, so kasuna kakamat na sunat. Sunat. Nah, di ka su kamat na ada problema. Da problema. So kasambahin sa wala kakalim na kapag din kamatan o kakamatan. So na o kamat ka na nakalakay balas. Na so kapag bang kapag din pagbang. Ana wa kapag na banga ka ko. Miya pa sa masig. Uy, no, kapag pa na magbanga na labo yun sa kadasan. Kayad na tingin ng mga pagarin ng mga Gina, po mga nagdira na pambanga na magunod sila. Tiluan kasi rano pa mo. Masyaallah. Maliwanag agumasa gugod agya nga mga usayan. Ang nako to final. Na. Dili ako mapagari ko, dili ako. na ino wagib sirang ko masjid usun. O kitindikiran ko mga waktu. Sembayang ka sa Masjid Nabawi sarakaat na 500 timbang yan. Sembayang ka sa Masjid Al-Aqsa. Sembayang ka sa Masjid Nabawi sarakaat na 1,000. Sa 10,000. Sa 1,000. Sembayang ka sa Masjid Haram na 100,000. Magatos gibu sarakat. Na sembayang sububay sa walay na sobra pang kay sembayang sa Kaaba. Ema na taral bisi di sembayang sububay sa walay. Oto. Ugaid, no, diniusap pa rin sa mga bubayar kanon sa kapsumbayang rin na masjid. Wait, sumeng silan sa walay na mas taral biyo. Taral biyo. Agu mas malay-balas. Umay, sigarito ro may laman nakawang to nabi. Adna bubaya di mga kapsumbayang sa walay ka da matutendu sutya darpa. Ana mga mata na mga ito. Adna bubaya di mga kapsumbayang sa walay ka di mato sumbayang na kapsumbayang na wana unutan yan. Ay daw. Adna bubaya di mga kapsumbayang sa walay ka degetayan na disco. Ibarat na di pa kay man. Adna bubaya di mga kapsumbayang sa walay ka adna madakla kumukuha nun. Numanay ron. Tumuha si mga kapsumbayang sa masjid. Sa mano to na taral biyasi sa walay na amay ka ba ebo kap sa kapsumbayang siya na kuha na niyo. Sumbayang ano. Lasa ka kung ganata ko. Oh my God, wen. Sobra talaga to sa kakaliba di ka di muntay. Wen, pili ka. Lagi dia sa ano, nagsulungan sa Saudi. Nasa Koraso. Ande tara lebih. Itindik kita di sa so ande di sa karangan tahun na pagkita sama ya puro tabu. Oh. Saka pa kau mak. Umya kau mas waktu riyan. Nanti hindi na kasi. Kung udah mau manada sambayang udah mau mas waktu. Nao di wala. Nabali rud ke sama ko. Nah, kami na pidi meron na sapali na dimi ni sumbayang ni gida dia. May ayam may depas na so luhura gusar. Nadi kami ro di sumbayang sapali na piya maka ututu. Apa di baki bela? Away, basta man na madiga di meleleg na piya di ka makakikibdat na kapay. Mga lapli na adum na sambayang. Adum na sambayang ni gida nga na mga international. Laboro na Saudi. Gulper, adun sa loob. Gitu. Nah, so dito rin nasa ano pa man saya kapu na miro. Na tanto kami man napira na gandu sa lalan. Kaya kapal na kabuga mira nga para di ke kuyawan sa mga tao. Lagi ako sumunga ako sa CR na din na lamboy. Ada mi pagabdasan. Ay piniyata na kubo na makupati. Pangusang ngaro do ada abdas ka. Mau saya na usum ba na subo. So paglasta na kanu na. Kaya sabutan luto. Diga mga kuan na kailangan na eh. Iya ko di meleleg Ramadan. Madidi ani mapea muka ko di. Pagilean na so kapian yan. Naso konsulta mo ka ko hindi ka meleleg. Na teri mo enzo pamamagay mo. Regalo. Gift. Pero asar mo siguro dunia ng bayad yan. Kako. Di na yung bumbuy di na tamo din buko.
Kau to. Ayo audi nga kabuy di na mga salungan na mga 70 mga bututian to. Innalillahi. Salungan mo. Masiko ka bay din kakalim, pila kibay dun, gitu na. Ay, salungan mo. Salungan. Di kaya nga kaya pagdagan niya pala, gida nga kadamin sa pala, miyaling ako sa kaya ni baling akan lang ta pagaring siya kini Amerol Guru. Tigda na rito na. Why nga siya kan mini bali niya binili. Oh, ay na naman di. Siya interview nga nga nakasiya gud na kumusta ko na din. Na madidi. Madidi so kaya paka wang amya kagdam ako sa karo kami today kami. Mi today kami sidin. Na kaya pitan ako pa nako tabugod miya kasung sa kargo. Miya kilwa karo ka niya lalagoy ako kumino ako sa tikitakan. Agi marang malagi di suka ora gyung to turatud. Nakagyo siya kun japelin. Oh ay na ini siya na ko ang tawa na tiyan na sir coffee ba o natiyan na bigyan sa coffee. Kaya mi papadaga ka na mga maranawagu. Oy mama. Nasupod na malogera ni masima-sima na kay tututub ako. Oy, kikin mo nga. Problema. Ada na mos kilaro. Na insyaallah taala. Gabi din ka. Pagabay daw sa mga ito insyaallah. Watching from Saudi Arabia, Makkah. Allahu Akbar. So kung kubor guro kapakaya siminton uli na iratin na miya miseta taw nato na mga dapat ali uli budawla. Ay buat nga kyo pa isang nakubo semento na unta kilidi nga para di kesusun. Kana puno ba mapuro ka mga sarangaw. Sarangaw pa. Dito yung nganon para di Sarangaw. Oy, ay man na yan na mga duha hadog lang aswisaw na Migagel. na aswisaw na mga lubaw. Koto. Na gip man nang to kapilimpiro na di kapay. Di pelimpiwan. Oy ka suman setan yan na mo tuduro sa dia puro. Na ebo ka kilimpiro na duha rison. Paganero na mitu na miya kada apa mumula na para on. Bakaw. Ikadua na bubud ni sonda kaya ni pa ya para pengbuto. Koto. Itu ka ke pangayo berarti ka na gi imoria ka pa tatay ko kina limpiwan ko na mimbulia oy mimbulia pa araw ng mga patay. Wow. Gitu. Undas. Lagi tonton ako ni dapat ali. Assalamualaikum ya ahla diyar al-mu'minin. Salam na sir kanu hay mga kami na mata ke miyaw na kanu na kami palitundudur kanu. Ipun ko nga unta mga tao. Prilay kami niyo ko di mi kakasimuga ko mga komento kami kami siya malakay. Ano ko bulo karo Cebu sa Pemang niyo kiran sarila ka di malakay. tama sa no. Na ano niya si makan na buat niya sa Quran. Yasin. Lagi naman ang nabalas na ko kay pumumukay. Wana beauty ang nagya ba na nabalas yan na bukan lang ama kan na si gitar mo. Si ko kubur man. Uy, nga dito ang tayo kukuburon. Hindi bukan nakasang tabalas. Na sera ko punturo kubur. Buat niya sa. Ano ba ko nung tulad? Sika ko Mga kilid. Sika ko kilid. Kay bulatanan, nasa ko pa mo. Datar ko sumbuyan na. Sa datar ko igira umiyatay na sumbuyan ka. Nako to ko. Niya maliwanag ko to. Lagi nga na nakakalimangan na naka-arke ko lima, ibarat nasabab ko kasi sila ko kakapkabube ko ka, kapakatatay ako ka kung ginawa ko. Namili akan tsaka, uway na mi kumusta, iniplas ako naman na inarkanak na lima nga. Anto na ito. Upaman na, anto na ito. Ayan ni atakaroon, nababaya ka na ka ito. Uway na, anto na ito. Miya kasuldo to sa bauto miya karata. Siya mga hindi mga sa dunia na borang-borang so kakumus. At nakakumus,aya po nakakumus na kapitan niya na yan. Ha? Basta kapitan niya na ito, nagyuto niya kakumus sila na po. Nagyuto adat ro. Naman ito, naswagam ma, na makakuingad, nasadya adat ito, nadadalilian sa baharam. Tadi nga kripta. Sadin sa adat ito, nadadalil sa baharam. Natirima niya ito, mga adat. Iya tausug na kayo. Basta nadadalilian o baharam. Tausug na kamano lagi. Coba itu? Basta asu adat ko ingat ada dalil sa baharam ang adat. Nagpapakai tarima ano. Niya pa kay. Fitit si Islam. Masya. Si kung kunot guro, si kung kunot kapakaya penggiro sumamo maamin. Pakatanugon. Way kan du manut. Kapakay ko na sultan unayan. Mura kay sa iyo masti dami. Itagumana ka nun eh. Bumisita ka kung kira nakikakalim sa kuan, malim badi mapakaya mambisita kami nga sa Boracay. Allahu Akbar. Yo, usuma may kigran imam sa Saudi. Ayam mana yan na mapipikir kami sungamiro. Sa siruman kakajeng unta pulimu siraro. Lagi nayawan ni wag yung mga guru ami, mga guru tano.
Ay man niya na inshallah na miya kaway agi mo to isa agran Imam Dan uway. Ay man niya na kumakanwira dyan saka nabura kay inshallah. Di man sudud Ah? kasi ulas. Uway. Schedule niya. Bagay kano kung burden sa man niya na date udi na schedule Uman din sudud na. kasungiran sa inshallah. Nyaptero iba sa. Bagay kano maap. Pero si Kulas Bagay kano maap. Kami kan sa kano malakayan na Tumod ng mga sumudog na puno-puno man na. Singa mo bali aba si ulas na si ro. kung matatarambi siya ka. Oh, tama sa rautan nakaswim, ma'am. Sa kong taba. Allahu Akbar. Ano ba kung nakaram so kasi mitwa ko kubor importante na duti man na Si lubla. Kokilidien. Si Kokilidien. Ugay na gito kung muy mialo niyan nagyan ko to sa Kilidien mo. O ay magtuon na pamumulan na haram sa kanon. Ibarato pa man ento na buwan na di ka pa kayo babaw di na bayabas na haram. Ah, di ka pa kaya kan? Na apiapan no pa maputol no to na di kita gun. Ay mo na taman sa marenggu kuro na di ka pa kayo bading guday. Basta si sa konta Solda kubur. Di ka pa kaya itagun pa makaitagun. Di ka pa kaya kan kan mong gunay. gunay. Tama na ron chiro ko. Ito Foto lang ka aro. pa kapat. Nadaprin mo nga tama na ron chiro patay. Naso, di kasubakaw niya na. Miya ka mo sa bukaw niya. Uwe, kaya katawan kaya bakaw pakaulan, nasisiso pa mumulan. Nasisubukaw niya, kasulsubukaw niya ko kuba. Kunay, Oh, maantok ka miya kasundo. kilir. Ano yung kaya nakabangan niya kanok? Ah, di ka kilir man lagi na bukaw. Kakalim. Kakalim. Kakalim anto natigyan nagyang kaya miya ka mata ko kasujud lagi do ka batiya sa Quran. Anto natigyan ipbatian ko kasujud sa Quran. Ayad nagakadili na sunod nakasudod ko sa buyan. Gitod ni ko. Yan ni kakalilid batian nun. Subhana rabbiyal a'la. Sa tigeng guro sa kuwan. Muslim deeply mawaktok umatay sembayangan kailangan nakasambayangan gusto deep sembayang. So, di sumbayang na hadison. Dili ako na yung mga reak Oy, na. kan kaliwan na. Hadison na yung paglitan ng mama gusto kaper na sambayang. Hadiso to. Mu'min Sa mu'min, Muslim gusto kaper na sambayang. Uy, nadibro ko to ko. Tangan mo Peter o Nabi. Ayang bida no Muslim, mu'min na gusto kaper na mala ikakanso kaper na may to ikakan di pa ko sugso. Ana hadis to? Uy, hadis mabuto. Ay sa man to na makausuko na may kaper ka. Ay man ayan natututo na biyo pa ma. Sa man to, susah kan na waya matay na sudi subuyang. Oh. No, sundu titu ya. No, kepada pelagu ako na, pagkapalagu ako na. Pelagu ya. Pero umano ba ko kuro? Final. Ino to. Lui seriu di sanguntan ni ka sa karatal mo na lumya kay tubat. Ay Peter o nabi na inna Allah yaqbalu tawbata abdin man lam yuwargir. Mata na so Allah na terima niyan so kaptubat o repenian tama na di makaw masabakar niyan so niyan yan. Jadi di sudi lumya kay. O man udah lang kay natin di man yan dito no tawag niya. Dahon. Ya kapaguruan. Rak. Kunin mo yung tubig doon. Ano pa rin siya kalim? Kaliwan na. Salang mo siya ngayon mga pagaringa sa Baguio, pumisita ka kirang unro. Saan sa tumo niya na mga bisita ko ron na yab na rapito akarkanong na kamubuag ko bato ko wala sa ngay dunia na da pinggal bukang wabak ko sukay. Mga liyo-liyo kay kakamay ka adyong o kaya ko nira na senior consultant. Ada ang kami da na mga supa isa dia ko na nipo. Mga liyo na din, ino to, dia ko piki kaningker. Mata Yung ano to, sa NCMF, ko tayo may sa idamin pangarungan na may abulay ako national consultant. Ginadamati. Agito so anti-terrorism. Galibagro. So ay mana na yan, mga liyo na din. Ay mana ini, tumo na ka, makambisita ko ka na datar na sa Saudi. Kaya no, siya ni mamimigay na nga tiran na sangan namin so langon na expenses ka sa kapnisita nga siya. Agus ka no, kay Grand Imam ka insa, na sangan namin iya-iya. Pamana, makarargas sutra ko na gas. Yuti man aptero na ka. Sang na tumo na kan mana matimo na dua Pilipinas. Ang labo ang na movement no maranaw di mada. Ando man ni natito. Gini kay imbitar ako kanon sa pangapod ganon sa maranaw di mada. Di mada ko Islam, di mada ko ingat, di mada ko bangsa, di mada ko sempat, di mada ko basa. O adina siya ko semua siya malita lang ko to sa wana adina ni ko. Masyaallah. Maranaw di mada. Menuto kaya sabutan ng mga PPA Muslim, pupumamakin di makabantay siya nga masayman to. Watigyan o kabaya iyo. Kabaya siya nga ulamatan o watigyan o kabaya iyo. Mamakos karon sa ka na mga darpa iyo.
Na yung mata mo naratigin na ba ko matatangkad ba ko kuan na. Sanga ni watigin ang Pamilikan sopit sa kanod ni Awida Kalupama. So number yan na tagungong ani ra nga Wadi tawo. alli min dadung ka sultan. Di ko lang din mindua. Nah gitu yusto. Ras kami kay grade bam na ibarat ano man ka parwas kami sa Saudi. Ana ay may ka kami rampa gudu bisa tikit aku pa man na bisas. Auto siya buas sa ibarat. Isa lan na. Semua miro May number ka guro ani nga katawag Okay, limit ko. dito 09100 100 Adna tigi 27 27 35 35 66. 66 091002 73566. Katay surat taw. Ang irang katawag yung pura pa kabayar. So pag PM na ya ko na account ka na bago mo sa Pilipinas. bago mama sa Pilipinas. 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 Kaya di lang terima no Pilipinas kaya nga dukon. Kaya taguan sa im Pilipinas. Pilipinas. Ano na lang nita sa Facebook ko na. Adu mo na tigi na bala so kalumpiwi ko kubur. Da. Da balas. Da bala siya. Buka ke balas sir kau na may manini at kana baso kaya ni pa kabinasa. Oh to. Kadap man na siksa ko, no? Adi tumod dadi nga kuno to kakadna no to iblis. Ay man na yan na. Oo, to. Ay na ko na din. Ug mano ba pangali nga ba sa pagtuwi sa malapa mong ulalig. Patangaw. Patangaw. Sabi nakaputa ko na mga Dito pamangkin. messenger ka guro ha. Ansa pa na matag. Caloocan City, North Manila. Bago mama eh. Saka nung sabi ko sumunod siya. Rohaima. Pidsa ng guro o account? Account pa si kami ada man so pizza. Maalim man sa Sunya kadagdag li follows. Bimbi sa iwat yun pa kay sini. Ay, bagay ka naman maprila. Adita nung malakay. At ito ka nung kumadagla. Salam di ba mag-umra si Alim. Huwag, may akaw masiran. Bugo mama one word sa Pilipinas na kanaba one word ka sana isa na Pilipinas. Ako namalay pera kung kaya Na. balik-balik sa Saudi. Sa kami pos gobyerno, si kami pos na vice. Ata di ko ni mindua makakonto. So para na mga ulama mga may tubo din na Ana sabad po sabad na teka binayran so kakawin mapakanditan. Uwe da sinja kay special na dito. Kole ko to bida. Da ka kumusa ba da taraya. Na kaya yan ni atira nung pernati na orak, kamay ka kumus na kasi panugungan ka na, panaman na maringa, madalansing ka. Abiyal po. Oo, madalansing ka, nakapundeto na kasira ng mga kiyamungan ka. Innalillahi man. Napos kayo madalansing yan, napuli ka pangangawid din ang tabag. Nanto na ikatito niya bisustan. Ito na ipura. Regular. Karena di kumusa lagi deh. Regular ro. Aka kumus. Na si pensakita Kumus ka na lagi deh. So kaya kawing arak na dito kumus. si pensakita bagyang ko tuwa ipkuan to. Ipkuan so ba paman prunda. Sunguan ro iprampap sunguan ro. Tukiram pa ano na aktor na sota. Ika pa kayo sukali piwi ko kubor. Aktor na ininggulo na nanuto. Paano ba pag Asara sumasapong sa aurat, nakagiad ng mga tao, adumiyar pa, at tubo niya nakatukon ng sumya kamungon. Diba? Nandi mo na kakitukon ng sumya kamungon na may kapakatatapok na ka. Ako to gitu sini atro. Naasar mo sumasapong sa aurat. Nang gitu sobra sa artista. Na. Gid ni kaya pangatungan ko sa ngaya kakawing na talo. Kakawing nga piya kapagubur-bur na kapalaga. Nakakawing nga may Yehudi. Kakawing nga kapalaga sukang gusto sa malas. Pagisrap. Kakawing nga piya pagubur-bur na kapmataid. Yung na tiga taman sa bakla na yung piya ka na sa 10,000. Dapong nga batali yung pangaro mo, nagya batali no bakla. Nagya mo ta kapaka pringira o ko ba naka uso ko bo bakla. Na tomo air ka meringgira so ko ba na bubuy. Nakinitaran dua kawe kaya mor kay Romeo. Ikatalo nagya nga na yung mana na nakakawing nga nila na paratiya. Nakakawing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyuti sa tumasig ako na di. Dapat yun. Adi anda tigyan na kakaalim itaralbi amalakoy pirak at tigyan. Anda tigyan ni mapia abakod no man ragun kuway na nasumunga ko sa ngana na Baitullah il-Haram di Makkah. Adi sa bako pamamagan kumangatawa kipakakikinanglan. Prile ako nga minisyo na taralbi abang kadin pakinaik ng kululot ka da mga naik. Taralbi abangan pakinaik ng kululot ka da mga naik. Adi sa bakaro di ka kasukasyon na mga padaga pa ng unta
Di magumura sa hotel. Sama lo, mas malaro ibalas. Why lagi ya? Kembuka, tabi ako sa riyak na yun, din makanaik na, ibu minito ko, napiyagay sungon ka. Sa akin sa ngayon pa ko man na pamasport ka, pa naik mus ka. Duty ka na ni... Lo, gatago niya babay ano. Kore ko to. Pamana, di na ini-speak to to. Di makaluto. Pamako si Mito, di na maduguro. Nagyong utami ali ang utakagawi. Nagyong nga na nakapaka subsubra ko mahal. Abra kun lisa ya kaluhun na mo. 350, 400. Ay man to na milyon. Nato na miyaka sugdan ng kudusa. Nagyuta hadisa. Ay adib na rapang yan na madla ibara ka kakuan yan na bubay na sa may to minibitangon. Allahu Akbar. Parate. Facebook ano. Kami, Pitch na share ka buong mga kami na yakapuri sa mi. pitch Na swarisan ka. Warisanak na ibarat. Na pangumasok pangarumon. Na pero niya na pangaruma ang pangaruma na mata may ang mata ka. Kataya sumapluto yan. Na pero no ka kami. Pakasurga no wala si Adim Bishar iti kakar kami guni niya tayman to. Pero niya na telikta no sa mga dua kapituloy. Na ikadua kapituloy na tinataros ka no. Kanaba inoptelik ka ba paguman? Inoptelik ka pagili niya ng mama o mag-Islam wanda ka di wala Kilati siya no. Pilati siya no. Ino to sad na pinapitiro yan na yuti ko ganyan. Na ba gingan paguman ka ati ba bangde piangan dumar. Importante yan malay parate. Ida ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. O makaumarkanon so miyasuat ka ron ko parang yan naguswagaman yan. Dinahu wa so miyasuat ka ko kapagagaman yan naguso parang yan. Fazawijuhu na pakayan niyo. Kau di niyo pa kaya na lamot ka binasa ang kuleo lupa na dusa niyo ang bata-bata. Allah. Ipelago yung mama. Ipelago siya. Habang upimpan. Sing. ano na tingin ni Tito pamana limit ang kasangkanan na kamtangan. So, Di pantag sa nga so nakamutang. wadat na damit taman naguda ka taman ni. Nagita pitero nga gi benin ni demonag. So ka kami na makumakaw na pangakap ka na pitero niyan na telik tanon sa 2 kapituloy udi na 3 kapituloy. Mga telik kay ka 2 kapituloy na tingin na taros ka no. Inutong ta kay telik na pagilay niya nang tama mo mapia mamausod. Pirata Ana siya. ba inop telik ka tingin na magumanta no. No. Ino na yung pitero wag yuti ka ganyan. Na umapia na paabudusan niyo. Gyuti kaptili ko sa balo. Gyuti gyumitan na Agyang mo to pa man na piratas. Piratas. Agyang mo to pamilya uba yu. Oy, dito gyumito na nga no. Di naman lagi kakali makatuko na. Auto. Barat na miya ko mo ken na di bikyo ako na magot sa gulim. Oy. At iya ka mga kuan. Mga 2 kapitulo iban to na mga tutugutan no. Patagin ni biso to pagilekan sa kada no. Observation. Jadi isumbo yan wanta ka. No. Na padagas ang mga rarata istorya. Oy. Yang yan nang untakwan Di ka kudo sa nga mga club. Na mau maso ikatalogo ika 2 kapitulo ina free kami nga ura ko. Na sama to na ibarat to pa may to na Miya naman sa. paki-DI kanyan. Oy. Adi ka bisa kudo sa nga mga club. Di ka pa nga di panteron. Na free Dintero. Kawa di nan tero no pa. Katawan niya. Di ka kadun sa kaya mga sakupon. Maliwanag kaya ngayon siya na maliwanag. ngayon tanong. Iya nga kakatano lama ayaman na niyan na. Sana dito di Sumbay, napiyawan na dito. Pilipinas. Iya kung bisa rin kudo wayag yung nga mga tawatira na dakwiran pa kaya udi nagya ka adna sa babo. Wah, isu di pihak di ayu pamilya, nagya bisa galbagay, nagya di syok. Oy, dataro. Wah, si Satarik. Susupan yan ang unta Manok. ada toka manok yan di suku karuman yan. Allah. Ya, kapya. Dito yung ano. Uli na di ka sandi yung Antonon Ipsuan ka sana. Iya nga tigyo na katumbangan nakasutor si Kupuasa to na miya to ni hatulya. Actually na kanan nakasito. Di ko ito makaratap man yan sa ngayon mga to tumatanog si. Kasi kami sa Qatar na basta di gapsitor na babalinga. Kau po. Baka balik. nga. Kapaluto sa subject. Ay daw. Ano nakasitor. Ugay na emang buat syarat. Syuto ko sabti. Emang buat syarat na da kailang yang oras ka. Da ang ganyan. Da ka pamakay to kumimbubada ka. Na saragi ito da kailang yang oras ka da ang ganyan da ka pamakay to napkapayaswas ito. Ilan yung kitab al-halal wal-haram ay ni surat Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Natag.
Ugay nasip mga ubasi ko Ramadan. Na i-advise sa kan nangagiyaginan na kararaguna na namasa. Tumuadikan mo siya to. Anaman-namar ka sa anap kabalis ka simba. Ramadan ito. So Ramadan na alfu. Pamana sang gibong-gibo. Balas, maguna imi sa langang at siya. Panak. Shake, siya. Ore kati ubano pemikiran na upaw siya ng kasama kanat. Misitor ka sa pinaka oras na nga di kagay paguntod ka sa mga panasbig ka. So tira na uli ka turuga. Napanasbig ka turuga. So pamakakalim susakan. Sino pa man naturog ginari. Pamana sangan pamakakalim na sangan pamana di ako mati sa Quran. Ugid na mababaya ko ron mamakinagan na bala sakan. Ano way? Adi. Jadi tahun mati Api aso nabi na pegi bati ang Quran. Apa makinig niyan? Ini sa kaib turu ng Quran apa yang makinig ka pa. Ina sa ambida so kaptero ang nagusto ka po makinig mo. Kakalim, giyan ko to di kinabay ang to dua kataw. Orian yan na di mamanto na giyan ko tayo barat na mga loksyan. Kumuhan yan. Paman na mikina Na ba orian yan, baad na yamanan yan, na dusa, agyan ko tayo yamanan yan, na O di lang pa kaya ko tama mo. O di lang pa kaya. Hindi ko mama. Gimap mama na nga kami. 100% na basta may lengas waresa na kaabaya niya. Adusa nga udingon ko na may mambuka na parate ang utang pangkubay niya. Sa madaling salita na kisarit ko Ito niya pa magusin niya kaya. Dusa, o tao, di niyan. Matanas sa kan na. Gira na kaya bida ko na pang Panamya ka sinaybud. Na dito ba kagi nga siya nga pakaisyon. Agya ad na ginawa kan doon. Di sila di kinabaywa. Sila kami niya sa saging aptero na Ano nga po mga Tenudo. Nasabab Sa mana siya kito nakanaboy sila tatabukan na agi ko tamo ba na doktor. Nya pa sa diyan napkabay nang ta doktor kay ni papato. Problema na di pa taros na nila mga noksyan. Usera na. Kay papato nila gamana tamo. Dusa lang Na na siya kito naknap man ba din drug, nap man ba di uwan ka. Da bisyo niya da karatare lagi non yan. Na ben kacala ka di sumbayang na di sumbayang wait na di siya ni kinabaywa. Dusa. Nako tokot nasko to ba siya ko impa ko dusa. Dita dunya lugar dira fi pa kaya naketo ka nang pinabli sila mo. Yung to Ano siya kakalim. makawi? Yung to tigyan na kakalim ang to ba di magiw. Kapakay sukat taglaw. Kakawingon sa kuta manan yan. Yung pangayong batagla. Di kapakay. Inom tabu ubaad na kubayan niya na drug na ayay tuglikaw na mga iparate. Nako to. Sama no to, na pamakangot abo bay na di niyan di kinabayain na drug. O di na marata mama. Uy, beteng pa ma. Betul. Na ayabu katiglangon sa kakawingon sa kuta sabal ama man ang kuta manan yan na. An makagaguad ng mga pangarong mga mama. Ayat na hadis, takhayyaru linuttafikum fa innal irka dassas. Pamamili niyo so uni niyo kamata na ating na sputo. Ema na susumpo na pagbuot. Nailangan. Masyaallah. Yang mga to rin sa dahil. Pumimili agi mo to. Kasusumpo at tigyan na. Pagbuot. Allahu Akbar. Inom siya rin tito agi kung mga nagyang isa ko. Diyan nga mga niyang mga ulama tanong. Why di nagikaswa? Why? Allahu Akbar. Wala lagi dagi yung tabasaw na mga wangan na bilo ko tingin nagsumaman sa wang kapag pugumas sa man. Dili dugang pugumas sa bas. Jannati haya. Salamat po kianotis pakaisyo. Uli na ko tabasero na ad na ako nasagam ako mga sa ako pa pag ako pa. Alin baka kabaya ko man. Di pa na rin na no. Yung kasada yan, nakmuli kami. Karo kami man sa City Street. Aros ako magro. Sa City Street. Kari do. Pantaga isim. Kapakay kung guro, so kapaking ginawa sa gin. Mga gin. Nagyan na nakiliwan So mga jin na umata na ng Muhammad. Ummatu Muhammad sa mga jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Itiro po ng Nabi, kumana na yan, nasiubo ako kung mga itam magusi ko mga ririga. Sa mga itam na mga jin na mga ririga na mga manusia. Ugait, naayabod ng problema na di nga ketendu, so di nga diimban na ka sa kaya po lalayon, o muna pika gusto di na yung ketendu di nga kailay.
Nagyuto kay no. May gaya nga amin yung ginawa, nasa muna piko. Mateng na lagi. Ay iniram biya kay siguro gigiasoy kan naman si ko suratul jin. So adna miya king ginawa ikiran pa ma ang mga mama na miya ka umangkiran pa ma sa kabinasaan. Kabinasaan. Uway. Na yun na sana ko istorya san. Kaya ka rin noon. Nasiyagi niya na Duda Sulaiman na piyang romanin sa Balkis at Jin. Yang roman ni. Sa utano pun. Ano man naaputan at Jin. Ako tuwa. So diwatan daw gibon. Diwatan daw gibon. Ang diwatan na tono. Why so diwata? Adalayo na kadudong dawan. Gibon sa kapur ubangan sa niya. Nailengad na gikakali. Allahu Akbar. Masya Allah. Kati si Abdul Hamid Limbuna. Ay pa kay si Enggur na sa tigyan so kaduay. Batigyan na subuan na wajib wanto na. Kan duay na may aragragana na usay no pigisi. Karena dia lagi pengarila sumay wala nga. Na kalabudian na kuan. Practical na ya. Yang kada-kada lataw sa terminal. Siya kapag so may agad na auto na yan. Ay karuran na ka na transit, agu talo sa urian. Ay buwan rin na ka na transit na daka oruran sa talo sa urian. Wan na madidegro na pala ka digisu. Ada nga pakati mo na surok ko. Natito ko maliwanag okay. Wati yan bago tawa ko pamana Boy, ya kaya biya kay siya. Kapag tigan so kapag umraw din na paggatsa ko ano ba ko mahram. Ad na mga ulama, apya kay rana saratalo di na 5 abses sa pa eh. Sa mga na di blablag, napalebo pa eh. Addition blablag. Isa nga kapatay, isa nga wa ko. Bagi kita sila na. Sumusiran sa haram, talo siran, mali siran, talo siran. Api ando sila rumligi, talo siran. Pala ito mo ba? Uway, lagi yung tada makramiran. Mahram yan. At na biya kayo mga psych. Ika doon na ito na maharam ka na sa psych ka. Kuan ini ba? So kung so number ka, mga sikon marimay. Why, ngay siya nga kiran, o bang kiran maripit si Burma. Ini surat. Tiga sana ko to. Yes, pengisian na dyan kapsero yan. 09100. Surat na ako. 09100 27 35 66. 0910-273566. Anak apa kayak sih? Kasi ako nung may kako. Sapuro. 2003. Na dua so gilbo ko sa tingid meja tingid na meja na piuro. Araga. May makram ako na di ba so tingid ta meja nagpakai pangaruman na ka. Tuno to da kuan ako no tayo sa kanila miya makramira. Nag-YouTube ang latiyak na mga tawa da taro to na pakai nila nga do tare na swata. Swata na miya gaburud sa Princess Nora University na didin ka pa kay bar upang di da metro na makramyan. Na din nakituro makram. Wa kay gira gitu ada. Apa magakal kami. Anam niya to ro adulot. Yang beudlan sa kuan mo manti na bapak yan sa suswa. Gitu na paman nakapamagakaluto mapya. Kauto. Para makalalakaw. White lies. Kung man adamus guro ka pa magakan na mapya. Way aya undos yan na mapya. So kando lima ka na miyas magyan to kagi ako paganay na naripitan ni ubo uway. Kaya kayo nga miya pa kay so kando lima ka. So kando lima kan. Miya tayo so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumiyansiran kay Milbong. Miya tayo so Abu Bakar na kumiyansiran kay Milbong. Miya tayo so Umar na dasirang kan udah makaw maso Abbas. Na kay makaw maso Abbas tinino ka na busdakan. Tinapuniyo na miska. Tinatayo kumiyantan ko masaw nabi. Kaya patayo nabi. Kumiyantan ko mo kaya patayo Abu Bakar. Nasita nabi ko mo kaya patayo Abu Bakar. Yuti dalil. Yuti dalil. Ikadua. Naso nabi na kay makapasad lumubong kaya patang ubon yung aran ng tayo nilubangiran. Na piyagi sungon sila ng mama ay babay. Piyan na ya Rasulullah na sungan ako doon sa walay. Makamasiran sa walay na maanat sa panganon. Kumiyan so nabi. Kaya ako nagarangat na yan. Na manyauta yan. Nagyan ako na sa babay. Tiyan na babay kati ako. Tiyan na anto na kaya pamasa nga sangay kambing. Tiyan na ngayon to. Tiyan na iman to agarangatan ko na mitiro.
Pitiro yan na hey Rasulullah dan nakakadegas so kambing ini pag narakaw bubudin haram. Yang lagi daw sububay edu ko yan nabi. Pia masakwanang ko laki akan ada sawaday na siya ang biye di ko waruman yan. Ina dino nandi gudo pemasaan ni so Ayam. reko mama nasi ni biye di ko waruman yan. Karena ba niyan inuta abakagi si ko namya Tyrone. Ay kaya otak na nakamitiro pa masa ide nga daan so pinakaw bubudin haram. Mabaya kayo tayo na di ka pa. Di ka pa. So atigyan so kasi ko baad na lusaon haram. So kasikob na so adong na mori na so kambing sinidung yan so isa kambing na sa adong na mori na so sinidung na pigi sidung wallah buta ada sidung yan nung so minidungon pakapso pa wallah. Allah. So biya kasikob na pakapso ko bunsiran sa adong na mori kakagi puunan sa nisikob siran sa dunia. Ugay. Kaya kaya mga sikubiran na sumanga tao ipakapsikubin sa danga anggota mga manok nga siran mga idi do sa mga Ano niya soto? Ana para pa kan supa pa manok. Kayaknya ni pendope lagi apa Lagi kakalimut kaya Ada yung tua ay simple tua berat naging tua nyamun di na minggu. Ano to? Nyamun minggu guno. Miyala lagi na simya katepok sa walay nga. Ini niya patotso agun ana dusang Dipinsan ka. nagumbala sa kuno law talaw kapag mangon. Ayaw buo kita nga ke pagbangon na pamakapan lang iso baka kasenditi. Wala ba kami reaksyon taping dulo niya? Ama pagbangon ay katoko nila na wala miya di mo kaya na po. Kasi miya katepok sa walay. Ngoy na sigutin nga. Okay, no, ayaga di pinangon na kayo ni kabubay ako nagapamuno yan na dusa. So sama no to kakalib lagi nga atigyan ay mapmama nang katiruya kini nga komintiyan si uay naswatigyan so mga wata akan na pito kataw mga wata din to makapamagaki ka madi di ito na yung kita kuad kapag pakaparangarangan no to Swata na basta di maakay ka. So, na maruhun. Alwala du maruhunan biya kay kati. Swata na misasanda na kakaunaw no luksyan na wakay ka niya. Na ayama no to, na basta di nga maakay ka swata ka na penyan mapano a dunia amal saleh na da por sinuon. sama no to na ano nan mapadwajib sunat hak Kabnar wata ko luksyan. kabnar yan kulok siya Ayam ta abruda ya. Isa ko pa ganing buta na siya kami may akay ka sa GMA Cavite. Swata ira. Ragay man ta miya kate te darag. Nasa kami may akay karo. Pagi sung na ko na tinakakasi. Gito sa kayang bulami ko mas gita mi ro. Ito. Daro to. Wata ano to, sirang may kabla. Pag-review siya gini. Na yung mana niyan, nagyan na akika. Na iman to na asara mo uyag-uyag siran. Ay kika na mo uyag-uyag. Di ko kika so miyatay. nyawapat Na asara mo uyag-uyag nagapaya parangan. Na upamakakuha na si satiman na kambing, uli na satiman o pito, na satiman sapi akedidan. aga pa kaya timon sa mo to sapi Satiman na sapi. kaunted no to babay ata ka mama Uway. Sarbu amining gula ng takika. Na lagi nga na ana mabagro na dalin udi na hadit. Agi nga natira umama na dua. Uway. Ha? Pitero na binakika niya sa mga tayo na umama na dua na ububay na isa. Ito. Ugay na kaya kika niyan sa wapo yan na hasa nag-uusay ng gagaysa. Yan ito mga supa. Na kaya pa supa ka yan na kaya so na binak na baka sa. Eh mano to. Kung magagagangan na dua, na hindi nga magagagan na isa. Na di magaga kami skin. Dua isa. Di kau dia nagkipamasa. Nakakikaw daw kawasa ko ingat. Kau Hindi na sudah to ko ingat. Lagi dumanyor kapag lumapit ka kon uwan. Dusay rano to, di kaya rano pa mapanabang isang wida kan. Wati ded na tungan ngo pa maadnar kiyan. So kon May pangabapto mo na ano po na eh. so kon guro so kipostan ko mga amal ta mapya bab ko da so balas yan. Actually, nadipindi ko niya. Wala niya ka, naipunguyat ka kung mga tao. Encourage O baka do-kado. Lagi din gipsuon tabi man. Lagi din. Pamana miteh jud ako nakata, miteh jud ako ilan yo. Nabundo tumanok ka dibati. Kapag Hindi, kada taro pa mo ibarat Arya o pa Maria. Ka ginawa na Kristiyana.
Tumba yang ako na nga, ibarat kuan na anak ko rumah kasuwa. Ada dakwah Ini post, tadi ka na posta ka na, kaya kahit baka dakwah lagi ka dakwah. Ay mapia ko niya. Kan mana niya to na pagilay na mi judo kan ako irang kababay ka pengaruh ko na maile kung tapanungan na final. Pakay si Abdul Hamid Limbo na swatigen so kapu sa iko sawan sa namong gawi ka pa kaya di kanggil pa sa no kailangan na makasundo-tunog na. Kakayambor. Kaya makatulog-tulog na kakayambor asara sa isawa. Kau to kay Abdul. Na yun Uway kuan. ay lilakan. Wala pala sa karo. Napagkatawanan. Pagkalas ko sila. O tapos naman na. Saka oras ay pinagpili lagwir. Paniyon namin alas 3. Hello. Uwa. Ang salam tayo ni. Bagiwan na, bagiwan na, Boracay. May ilan na sa number? Kilala sir. Tunan. Lagi to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Mia sumbuga kan siya man. Paman na tumiyaw agad. Mia sumbuga kan. Dia bener dia naman nagpipilo lagu mo ka. Mia sumbuga kan na paman na kuan no sa dong na mori na so pa kapsugub nang dami kasi gusto ko. Piya lagi. Ada mo tagit man. Pagiwata na kana. Tingod juga. Mata na I know. Siapa nga nung Allah. Muli nga ako mapita, insya Allah ako gagawin. Itud mo po, ini kadali ako sa kami, tidak ako sa kami dali. Nakatias yung pura sa ito. Bagiwan na, bagiwan din na Boracay. Oh, naman eh. Kapag bagyo. Insya Allah, oh. Yan ako nga. Wai. Yan ako nga nang burak na yan. Okay, nasalamsan. Assalamualaikum. Mati ka no? Kakalim kate so kwan special na pa kay sisi. Special na na. Special. Si isang ko to pa man dara ka man nakatagwi sa taruto pa mapi pamikira ka kangudan tay barat. Bukul mimbo bawata. Siyang kaya mga sarwang. Uway. Anto na miyaso ang utang mga wata ibarat. Anto na kukumanira kan. Haramad na taruto pag yung utang mga wata kan. Adi mo takan mo to. Nakisiragad niya daw na mori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Paman ada ka makawin nakikir ka. Uway kayo wata. Inumin ko din manusia kas ka. Nakay pa man na kangudan ako sa kiyang gulolo. Uway na mapungudugkan. Namay kay barat na dang kakatukoy na boy din na paman na di na rakakaili. Pilih nakakangudan tara makawkit sa mangudan tay barat. Tayo pagili tagi kenapa nga buda? Nasuka kami kakalim sa online. Online ibarat nakagawing si sa cellphone. Sa Dubai na saya ko ibarat na so babay na si sa Dubai. Asara miya kuan, miya kompleto susarat, miya minibigay so kuan aguad na paka saksi adna wali akrab na po. Miya sakso ka kawing sa online. Miya tarotop susarat ko katupi-tapi. Okay. Salam ko na tiga ngaya ulama Abu Ihsan Saumay. Saka siya. So wagi. So wagi. Wagi na ni president dia mi sa ngaya kuan. Makkah Madinah. Ustad, so tingin so kuan, miya kakanta tingin na data makam bismillah bauto haram. Ano ba? Kau to. Ayo, sto na ko katano di nga na bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Kau to kay Haji Nasir makadata. Nasi ko ibarat na mga ayam. Ayay ibarat nagya nga yaman no kakalilit siya nga kaya po. Mga Jollibee. Agu kuang pa sinanan. Ayun na namiyatan o Jollibee. Iya nga yung bala-bala nanap kay siya na nasip ko sa divisoria. Uway, anto na ay tito ako kumanagya nga yaman no kuli na karne. Bagang-bagang niya si mga dapo na saya na seminar siya. Katanudang ko si na nawalay si. Kami diskusanan na sumimbaga ko na kaya taro-taruan. So sumbali o Christian na halal. Adi so sumbali o maranaw di bisyo. Kailangan namin sudalin. Sumbali o Christian. Kailangan namin sudalin. Yan akan no to. Ta'amuhum hillul lahum wa ta'amukum hillul lahum. Nasrani ito. Masakit ahlul kitab. Yahudi o Christian. Na mas halal lagi ang kuto ha. Ay kaya ba kung niya tawo sudah bera niya katurugan nga tawag. Sadap. So kausar ang mga adimat lagi do mga tanran lagi mapaya pakai siya. Mga kamera ka tawda ya ari. Na nga penari.
Makapa. Baga kita sutaw niya kay sabi. Tapi sa upuasan na. No, niya o Dito nga lagi dia oras. Naba miya orang kakesi na minadikon. Saja kebayan niya siya kuman na di niya din na Na open. Teka, sabir yan. ay mana niya Basta na. mo si Kakalim na open. Sa di kan wagi kawan nakagya nga ya. Kaka lokstan wa kakatanula ma. Nakanaba mi siya de reno. Oy. Pakapan ni ka. Yan na mga pantagsa nga na barat na bituan din na balo. Kabubay makipangaruma. Orian yan na inudi pa kataros sa pangarumong sa sumasanga sa pamilya niyan. 100% na sububay nakaruman balo din na bituan na wali akrab sa Ginoo niyan. Ay man wali akrab sa Ginoo niyan nakapungwa din na Ginoo niyan. Yasak. Sa din sa kubaya niyan. Desisyon niyan. Di ka pa kayo ba kung inon tabo baka pero pa magkubaya niyan. Na sadda sumangkaw na di magyug na dusa na yung odog ta. Allah, waray daw. Niya siya pud na kaya mga bituan nin sa no migsulo. Kaya sila ni mga kubaya. Di ka pa paglasta. Last buyan nga pa kay siya. Isabu pa kay siya. Di mata lang. Naki, bamiya pa siya. Di ay sino nang na di mata tingnan. Waya adimat last ya, adimat pa kay siya. Kuna tingin na nga mga adimat. Anting-anting ana Mga anting-anting. malakadustang wala sarili yun. Away. Yang na kuan bebay pangarumaan na mama na sumama na Muslim na pangarumaan niyan na Christian. Na aya sarat kapang pangarumaan niyan na daan na makapsyahada ang tabubay. Daan na makap-Islam. Ani kapag Islamian na mimuli aya wala karabian na sudah to ko ingat. Ibarat yan pa man ibarat si isang kaya po nagpakaya sa administrator saya na ayon no makaidin. Kaniyan wala akrab ibarat. Udi na subarang gay chairman si. Ibarat to pa man. Kana uba aya makapumbaya na sa mga pamilya niya nga mga kapiruto. Adi din ka pa kayo ba siya? Nagi. Kapakay. Why na? Oy. Makapsyada bud na dan. Iya, kepabihan na may cellphone. Ay siya kaya natin. Kuang unaki. Kuang unaki. Ganito mangga. Ito nga, banang turugan. Uwa. Mga pera gawin na gawa ng butago. Di ko kita una na. Madagal man namin ako. Number namin ito. Pinilive sa number yan. Yun ang nagtong sa... Umano talo kami, nagbuo kami nung to. Siya na tumawag. Sarap na turog na daw. Adi, malay di mataw. Ada nun. May galas dusya rin na tawag sa tapo. Na basta ang galubukan na kaso di nga kugugan na doon siya nga wallah. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Kaya di nga raw kugugan na bubuno ko sa kugugan nga di galubukan. Correct. Yan ako pagsira ni Bito. At yan kayo meron dyan na beer ka. Diturog na kaya wala kakatanulam. Best friend, shout out number yourself. Why. Gina-share ko to, di na kapamagadimat tarif. Haliwanag ko to kami ano to. Ay siya ka Lagi daw mong tapig isa nga giti na common sense. Ay pa kay sa nagituay. Kaya pa kay si paranin so ginagitu ko ni ko na. kaya pa kay sa agi nga na anting-anting ino malakadusta Salamat ka sa nakutok ako kasarili nun. Itip ka kay sur ma. ang ilis. Yung to anting-anting ako nga na adimat. Ang City Pampanga. Yung nga Korea mga area ka na yan. Oy. Share lang. Ay gusto na gyud iti ka capturing ka sa foto ay yung takwan na lupalo to kag sokora na wala ni si dumina minakore mawis. Bulong. So. Basta ake ka na dinigos pa kayo di kambing o di nabasa o di sapi. Di ka pa kay sumanok. Sa kakigugon.
Oy. Mana lagi dengan adanya Oh. apa ngabebu. Dangon tano de nasa daw mana. Mana ada Kakalim paglasting mo nang mga dimat, paman ay pagusar niyan ng utwa karatas, siuratan paman sa punca Quran. Ore niyan tayo gusag yung utama ito akuan, ya mana pisilay udi na tayo gusolo udi na ni bebitse. Ando no to. O malayok kan mga gusto brigade commander na di kinanglan sa awid na nakaso mga notice. Ino ka makawid sa notice sa pipirma niya nga nabakan ng malayok. Ada taranan sa Allah. No kapon makawid sa mga ayat na mga buyo ko kan nga di ka naman malayok gusto dug. Allah. sama na to na naman na pag di matangan so kabay. Maliwanag kay maliwanag. Ito na rin ganun. Wala sa kanulo utala lang wa nami muntay. Uway. Anton ikatimblag ito Kati ang mga kakatano mga awalin mga pamana mga dimata yang mga ulama masyaallah. Baka miran din no miyaw masya nga tumampar siya nga kaya po. Uway na siya mantala mi nga pala pangasisi. Uway. Sa ikaw kapkili niya kan, gusto kapkili niya kan, gusto ko katawin yang umambot tadi. Kenapa physical? Kenapa physical? Nakapun doon na tamid mo. Na bismillah. Kakali relay kami ni attorney relay kami nga insyaallah. Uway, kakali mo relay kami ni kamantan. Uway. Grani ma'am. Insyaallah. Naino ka ba ko kitab sa uta area niyo na insyaallah utala na. Aso kami ro. Uway, insyaallah kakali. Kuna baka no kailangan na idulugan na motora kan san. Na bismillah, siya pa kanuluta la. Mga pipi ang Muslim, mamimantay, may mamakinugso, may kasubaybay siya nga pidsta no kimusapir. Relay kami niyo ka di malakay sa oras. Uway, agway man na niyan na di may malakay na kaya mga komite, uway. Kad manutuwa upunawag, pupamakay siya, uway, na nagiti di ka pala kaya ngay oras taro, tungan na yung makampata ngay oras. Kapaya si Buno Miyataman, uway, Yusuf Panyayambaan Maminta uway Ismail Panundi uway mapiar kanu sana kagawi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sibenakan napos kabu para kementerian insyaallah nah gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.